to sa mi dito sabay sang igagawa. Ilanina. Ilanina guys ang igagaw na sila tindahan. Kay mo palit man si iso. Sa ti paliton so? Mantika og silupin. Mantika og silupin kay sudlan na mas isda. Isod sa ref. Dai batang ready si. Sigso. Dapat si Inday. Inday maliday. Inday kordap ya. So, arang kagumuot ang buhok so? Kagkag so? Di na. Giubot na ba ko so? Dara guys. Bay sang igagaw guys. Kami ilang bahay guys. No. Naman silupin. Hanggang lang. Daghan ilang tinda oy. Puno. Sinang teriya man di ay ne. Naali sinang teriya ane. Pwede rin ito? Haman. Ani ra bugan ko ang jaga ng pangkuan. Anen, ang agaw guys. Siya ka dato, pada bujag. Ikaw may madam. Pwede na sila nasa na? Ha? Ay, pada bujag naman ka. Pwede na siguro na sila pina. Pwede na. Mga ten ka po. Ten ka po. Hala, uy, hayahatan eh. Ang agaw, Nag-vlog na siya. Ang agaw ni guys, dato, pada bujag. Mantika puti. Hala, uy, naala si kadaan nila may kajugbay sila guys. Wow. Oy, kamusta naman kagagbay para ba may dani guys nakita? Yeah. Tinuod jud. Gagbay pa bitaw may nakita. Hala, alang nami agba. Lami lagi na imong pwesto dani no? Antag okan ba babaw ba? Elevate siya. Mura mo tuglas ng tiriya no? Ano to sa Naijang ko dinira. karon na kay nami bisita. Ay, busy dai mo dani ron. Kami pud ning ari pud bidani kay sumad basang lula. Malagi ko no ningon na Gago din ni mo so. Oh, first kasi ni. Gagmay pa man midani galugoy adto. Sige, plastic imo na ra. Ansa aga ko mato na ko. Mawala mo so. Lamin mo kagbay. Di busy ra ba ka? Busy ra ba ka? Wala na pa lagi ko gi. Sagdi na laman sunod na laman. Next time. Ikaw pwede ka po nga riyo ka ng kuan. Ani pamangpud ko? Lagi sorry dali. Sa aminin. Sige. Okay guys, ari sa me. Salamat. Dami ka jang bay ni Nina oh. Daghana kag tindanen. Wow, asin suhan din Nina bay. Lami ay jang bay ay. Napa jang sagdanan sinaw. Wow. Nen, mo ato sa aminin. Inta mo. Busy mampug ka. Mahuman rin. Abad. Mura agra ko dali ali pamanpag ko. Sige, sorry dali. Ari sa me. Salamat. Kanas yo taga din hiran. Kaya isang mata ni. Ilan ni Nina guys, lami kaji lang bayo. Ilang bay ni Nina ang igagaw.
Na, ba't na isilupin so, no? Oh, di. Ayo, anak deh, kena kanding. Alat ta. Wah, kira feeling higda. Sipin to? Okay, Michael. Dali na mi guys, yung palit rabi sa tindahan, sa gagaw. Dagang, mangero lang kayo mo. Kuyog. Ya, gasugba si buwag. Ay, ito guys. Oh, ibang prutahin na ito guys. Yun. Pang ready to ito ni. Ito ang tinatawag sa amin. Inihaw. Oh, sa inyo guys, inihaw. Dito sa sinugba. Sinugba. Iba talaga ang Bisaya sa Tagalog. Ya guys, yalong tungkol. Pansit. Tagalog, Bisaya. Parang advantage kami mga Bisaya. Pagkis kami dito. Ang sa inyo, inihaw pa lang eh. Ay sa amin, sinusukba na eh. Yung langgam sa inyo, gumagapang pa sa amin, lumilipan na. Lumilipan na. Advance kami dito. Yung sa inyo, yung nagwawalis. O sa amin, wala nang gamit. Ay, kamaan. Bitaw. Bitaw guys. Bitaw. Dito walang nagwawalis, dari wa nagwalis na. Wala nang damit. Wala nang gamit. Wala na damit. Ano ba yung cornstarch? Cornstarch. Concert? Pag-Pepsi. Malapod. Ang koko na murag Pepsi. Imbes kayo magkasapay na ito siya. Kung ito, sponsor ko. Karoon siya, pag inom ni mo og Coke, kung siya may mga ikasulti. Alamig yun ang Coke, mura og Pepsi. Ibawi. Batay. Ba? Naigahe, kaya murag kuko na to. Napil na ba? Napil kuko. Agasan ka na. Bigasan dito. Oh, milingaw. Jep, pag-abot mo gabi lagi, sugbo mo dari sosa. Ang ni-vlog, vlog. Wag, grabe ta po rin ka. Oy, mo ha? Na, ikuha to. Grabe, gikuritihan na mga gapon. Nga, gikuriti po na mo. Ano mo, damoy suot. Salin-salin na ka mo nga. Nag-vlog, bebe. Hi guys. Pagkaroon nagluto si Alang Chungki. Pansit. Pansit lang. Wow, master. Apa dyan maluto guys. Kilamian mo timpla. Dapat siya lang hila. Tapi dyan putahe guys. Ano sama na nga putahe lang? Lang, katoon sama na nga putahe ah. Nilus-lusan ko na. Nilis-lisan? Nilus-lusan? Ay, masagan. Kaning gusok to sa baboy guys. Kaning si Along Chungki, nagisaog. Para pansit ni guys. Gamit na din dyan ka, masteron. Ha? Butang-butang, wala misyur-misyur. Lapuan pala ito lang kato. Ang gusok lapuan anja lisluson. Nilus-lusan. Ko nagharina. Harina. Ikaw nagbungag mangga ani oh. Naibijabas. Kailan ba nagmamga? Afno. Mangga, imo una nagkuan sinigang. Kung ano rin? Oh. Agatun sa... Batang ang gulay. Pwede ito matang mo, ang lasa. Baba, magkukuno ka danhin. Isa.
Mo ni gusok guys, alus-luso na si Ja. Matod ba halian sa ato na? Pansit. Di kare. Gusok lagi ako ano lus-lusan lagi o sa na. Buta na ha. Isagol na ang carrot o cabbage. Repolyo. Dapat si Igso na guys, nga kinabutanan pud ni. Kugihan buyag. Oh ka. Ha? Master pud mo luto. Master. Mga na sinaligan na itong kuhan. Wah. Kisa marong madama long. Madam Rose. Ay. Ato sa bahay nila Lusit. Ay. Batong. Pansit kuwang. Sa bila maghanap ko karot. Why green? Okay ra na long. Wala problem, pwede bitaw na. Long gulay na long nanguha gani ko ganiha. Tamong gay. Kay ba ka long, diha ra ko nagharo sa punuan. Long, ging anar na og gihugasan, gibutang sa lawo oy. Sayor manis ni, kamo gay sa insik. Why na nagtubig yung kaya wag nalata. Di na boko. Makalasa ka na tong gitbong ko. Sa tanong ka ng buwan. Agi mo pakilawan ka naman mga putin. Di malang pigluto. Agang ginasan man duwe. Tanduay inig timpla ni mo inig tilaw. Kuman ang gamit ka ng plato? Kumay mong gamitan. Yawi sa glass. Unsan to pagtilaw long? Unsan pagtilaw long? Unsan pagtilaw? Simutra, hibawaan ra jug lasa kuya. Boy mo ingana ng mga master. Tilaw. Kamu ano magkalong ay. Tay, init. Randa ke apa ning kalana no? Para? Tora. Pastora, lailo na na pastor. Di man mo parat kay bisag parat ni anigluna ni matabang ni. Oh, bisag parat dana iniglunod sa pansit, bihon. Matabang na. Kapay back up na ato yo. Kung tabang long no? Kapay patis ito. Kay Lami. Tako na ginamos. Lami si Jaog na pay powder nga paminta no? Kaning paminta. Tumbutangan. Ay na, amon di ay na kana long. Mo na makahumot long. Di pagaling laurel di ah. Laurel na nang Long kanang paminta long. Kina lamian din na long. Tinong bitaw daghan ni humot din na. nang butangan gani ano. Subscribe mo guys, saan pagbatok pansit nga may grill. Lami ka adjug pansit ni Igso. Ang ni along chong. Long. Pwede ka magharos kuha ani hugasan. Di na tega basi matingatong mga ano na may sagbot. Okay ra, oy, sustansya ba dyan ni? Lamay wala ka ila. Kay wa man si Jay Green, guys. Pwede magharos ani. Isagol. Matlo man sila mamaw sila ate ug mga sagbot nga lain-lain bitaw. Ni alkalay pa mga Ano na ba ning mo kailan? bitaw mga kudya pa. Sabay sa kahani na ba ning mo kailan na nagipang sagbot. Niingan na ikog napay kutsarita na mga gumamila, kutloon pa lang ante. Lagi mautan man guna. So, kanang rose bitaw nga buwak so. Makaon. Ito apa dai ko an. Pwede ka na ng buwak. Nanay pansit na sinabaw. Mo ba sa manin? Okay guys, di ana ang sa tungan na nilong. Gusok nga pang alos. Niles-les Nila. Fried Fried loss. Fried loss. Karon bitaw. Silawin na.
Kana lami na na. Mga guys, anong lami ag pansit na along chong ug ni Sonilya. Lami kaadyo. Di apa man guys, man bantag ini apa di silupin. Na diyan naluto naman to. Ipatiwas ko na nagluto pero kadto na naman kano guys. Kaya pa may mga putahe at daghan. Unsa naman po na long? Dinugaan na po na guys. Yan na guys, gipang ripak ng ante kay arong magluto, magkuha ra gyud ka putos. Di ba ante? Ang dinuguan yun. Ang dinuguan yun karang timplang nga mani kayo. Nasa mapili mo siya nga. Wow, arang ka maadyo. Ante, bugat ante. Be, ali na ante. Okay ra oy. Okay ra. Ano ba nang isira? Thank you Lord, na-finish na yun. Uy, awatay problema lang o kay masig na yung plano ko na. Dito na? Masig, isuwa ko na dito na. Awatin po. Bro, dito nun, amay, nasugdan na. Di, ang pag-litson par, ayaw, tuhuga. Ngita tagtaro. Taro. Paghugon nga po na, pero... Ilang igsunilya ante, pati agaan. Kay ijawat na pwede ilang ununan ba sa bukid. Silang manoy. Wow, maaso na di pa nanting agingana ni mo. Yes, malipay na din sila. Sila lang. Sama, hindi ka naglagay na ganahan ng imitong nuwag. Kaya sa diha kami kuya, kumawa kami, may ganahin ko. Siguro na naman yung suot sa rep. Isod sa, dapat freezer. Pwede po, ante. Mga 3 kilo. Tugasan ni Chef. Masa mo na lang adto sa freezer? Pagkana na. Siya sa ko. Sago lang niya ang bukod. Be, batang na ante? Ice cream? Ice cream? Nada ice cream. Wow, hi guys. Mga grasya. Sa pa ni, isda po ni. Uy, di ni. Hala, basayan lo, yapil. Ala, Di, wa pa. Nahuman na pansit pa. Dili lagi to ay nawahi, wa ni sa maluto tong uban. Nahuman na pansit na rin. Apura ka na mga may ice cream na ito, Desi. May ice cream nila. Ay, na ada ice cream, Ari. Pabugnaw time na po ni guys. Ice cream. Say mo rin. Baso? Imo ha? Para. Ha? Baso mo ha? Sila mo ha? Sila ka buka? Kagbila dahil po ning isa ka scoop. Gani. Pila po na? Kung anong hatag ma'am, one itong hatag ma'am kay ubay mo ha? Ikan pa kag-ubay? Kaning isa kay ngana. 1.8. Sa panglaw na po yung ana. 1.5 man siguro ka. Ila? Dragon fruit ang flavor ron. Kanini 5 na siya ma'am. Jis siya. Kung sa man eh, lisod dyan is dragon fruit? Dragon Wow. fruit siya. Tagpila ni? Jis. O tag 5 ang Di, kaning isa kay ngani ba? 1.5 din ang Dili, kani bang gihawiran sa 5 bata? na siya ma'am. 5. 1.5 isa kay ngana. Sa ubay ra, hindi ubay ra 1.5. Laing lungsod na 1 itong hatag. Sa panglaw kay 1.5 man na. Long. Kung na mga birthday ato 1.5 na isa kay ngana. Umorder ka ato. Apilira sila. Kani man yung Jis?
Katurang 5 kay. Lung lami lung oh kanay dragon fruit. Dragon fruit kasi flavor niya. Pure Wow, kasi. parang ka pure no. Pure kasi ang dragon fruit, tilaw eh. Di ba Tutunan. kuha na stout to? It is to. Liso liso jud. Ala uy kuya awa. Kinsa may ka imo? Mo ni ice cream nga ra ka original guys. Akong pa. Na kining dragon fruit flavor na mga liso tinuod jud di jud nga color dili. Tilaw eh naman para. Oh na Wow, kamo na gihimo ani? Wow, grabe bay. Mag-order pwede tulo ka flavor. Nung original din nga dragon fruit. Nay mga liso. Dai mo ko order mas karabang para dai sa nusdaan. Wow. Galing kayo yung tutunan kontra pagbog na galang ito. Magaikag. Sila yung hamos. Mga bata. Ala, Makura na yung mga bata. mga angels. Pila man ka buok? 1, 2, 3, 4, 5. Kung pag 5. Pagpila na. Ako ra may bayad. Tag-5 ra mo na. Ang baso may jis. Ay, pag-thank you na ko. GB. Asa man to si Nung. Ayan na punita kay dirty. Makaikag man na papili kog isa. Guys. Mga anta guys, arang ka pure nga dragon fruit nga ice cream. Tara. Dili ni nga color na flavor color nga gibutang dili. Long, ning reklamo wa na kuno ijang ice cream. Agi mong ding prinsesa. Ayay nahog. Anara kami ah. Alalami aman ni mga ice cream oy. Padap ni day. Lami asa ice cream oy. Sa jalong kare. Kaya ka na asin duha lang isa. Duha. Wa na ice cream. Japa. Japa na nga ju. Wa na mo dai. Akala naman dahat Hala, ini ka ang kugbog na. Di na ba siya kumukhaon? Cream? Ako gani. Manaikag ko. Nagluto na si Along Chong. Magluguan. Hinajak di ko gaon so. Lami man ganay mo nagliso ba inig usap mo nag. Naikag ko naman. Unsa so tawanan ra ko bugnaw nag gidingahan ka kuan ba? Hingag-hingag di ko kaan ba? Kanina na ko kay dagdag na ka ko dragon fruit. So mo ko ra lang tutunlan. Lagi. Kuan ra ang gibutang matik sarap. Siguro na ligaw? Parang gusto si. Ay, Sama ni butangan eh. Mga pang kuan eh, guys. Pang Suga. Hi, hello. How are you? You are fine? Gara ni suga guys. Dili butangan og asin gaw, kasi mo. Wag ang kain din na wag. Butangin siya kasi nigso. Ana. Unsa din ang nilutuan wag? Hay mata kare. Ana, so. Murag di pa na makalasa siguro. Adugang isa ka kumo. Ay, ato kay tuyuhan man na. Ato na kay makurat. Laso. Murag harap ang gani. Bugnaw man to. Naikag na kung kang ginahan na kay bugnaw ba. Hindi gisipon ko. Abi ni mo kanang ice cream go. Bisan og di init basta mo kaon gana nya wa pa kay paniod to. Ano ka alam po? Ilawin na ugo sa lata. Tura. May ang tubigan mo kanya. Di man may tubig magdinuguan ni. Ay, uga. Oh, so. Suka ano, tangad siguro. Ano man na, pumatang. Tuyo inon gamay. Tuyo. Way baho. Kay gisipon mo ka. Ako dyan kahingag-hingag Huwag ba? asin? Taman na raw tos baba ning ice cream. So, Tuyo. Ano may tuyo? ay dang lasa taman ras baba. Bitaw no? Nigabot dari wala ning harahat ang tutunlan. Halaga sa. God nga kayo nga Sa na naman jud ni. Kinalapot ba?
Namin ang naisili espada suba. Oh, may silis pa daw yun. Oh, kana maanuhin na og mo. So, to'y daghang tangad. Arong way angit. Tangad. Butangan na. Plus, unsa pa? Tangad suka. Suka ang taog ko. Luy ah. Nana. Ah. Paminta na. Sangki uban butangag sangki. May sangki. Oh, changge. Okay guys. Mas chongke, dikaraw. Asar mo ka ho ya. Palihog ko sa pag-subscribe sa kong channel guys. Bye guys. Daghang salamat.